and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Anastasia, kinsa ka? Jay, mauna ni ang buhawi! O siya itong buhaton? Managan ta sa kapilya! Mag-ampo ta! Dali! Day! Nakita ninyo ang nahitabo sa langit? Oo, Day. Mauna akong nakita. Kinahalang ato guntingon ang taas nga kutay sa panganod. Aron kini maputol. Ug dili makamug nagdakong kadaot. Ang naguna nga ito mga panganod. Murag dunay mga mata. Dunay ba! Oh my God! Sige mo, tanong mo sa kapilya. Dali mo! Ako! Asa na kumain ko? Kawan ka na. Dali tayo. Sabi na tayo. Din ikaw naan. Kaya doon ako sila sa mamaw si akong mga manghod. Ilikay ko sila, tingalig. Agihan sila sa buhawi. Ako nagipato ang ako mga sakop sa pamilya sa kapilya. Anastasia! Ayan! Day! Ano ito buhat doon? Mag-ampo ta sa kapilya, dali! Mayuon tag, wa magdag tubig ang maong buhawi. Dali na mo, ato ta sa kapilya, dali na! Dali mo! Dali na mo, mga tulitas kapilya. Nga no bang mga tuman hinuon tas kapilya, Je? Ang labing maayo na to, no? Mo ato tagtaas nga bay o kahabukid. Kaya tingalig mo bugwak na og tubig ka na maong buhawi. Way kumus pag-ampo. Ay, pastelan! Ha? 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 Kinala mamaya na din. Nibuto ang transformer sa posting nga nagyan sa buhawi. Unsa na ba ni, oy? Unsa ba ni katapusan na ni kalibutan? Dali na lagi mo. Ay, Ginoo O ko. kamo, sunod mo na mo. Ay! Anak, ginuot ko. Usa mi atong buhaton ini, oy. Wala ba ni kaumanan? Sunod mo sa kapilya, pagdali. Ay! Corvina! Usa may mahitabo na to din, Hinje, kung ani nili ibugwak ni anang buhawi ang dani ang tubig! Ato giampo nga dili ka na mahitabo. Ay sos! Nang hambog na sabka! Ma, may pagdili ka ng mutingog. May pagmuadto ka sa altar o magampo ka. Ay! Ayaw kong tubloy ay! Mauni magdag kadaot nato din he. Okay ka lang? Kinahanglan magmalig-on ko, Jay. Ang katalagman way ko kaluoy nga nagipot sa mga atop nga sila. Kung mutanaw ka sa langit, mura lang sila gipangibot. Mupatigid og kahandog ang mga tao tungod sa buto-buto. Mga transformer nga maigo sa hangin, mubuto. Labi na gid kung maigo sa sin. Doon na ka ba'y nakita nga tubig nga gibugwak sa buhawi? Wa ko'y nakita. Labing maayo nga wa. Ikot mahitabo ang akong gikadlukan. Mababoy tagtanan din Jay, Pero dili ta pasagdan sa tuas langit, dili ba? dali na. Suglan na ang pag-ampo. Dali. Salamat in taon mo natin angay kahadlukan. Naputol ang kutay sa mga dagom nga may nakaingon sa alimpos. Ug salamat sa Diyos. Ha! Unya angay ba may magpasalamat nimo? Dili ka mo angay magpasalamat nako. Adto ka mo maghimaya sa tuwa sa langit. Kay siya mo ay nagpalikay sa buhawi aron maghatag og dakong katalagman. Wena sinita po nimo. Nganong kasingkit ka, ha? Unsay nahita po nimo, Wena? Hadlok ko. Unsay mo gikadlukan way na? Hadlok ko. Hadlok ko. Ay, uwi na. Dali. Nga numigakos man taong kang Jay. Uy! Dahil sa dilang, nahadlok magkuno siya. Mao ba? Ayaw ko hugtas pag ako swina. Di ako na. Di na ko makaginawa. Wina. Dali. Ari na ko gakuspis. Sus porbida. Ay, nagdudam nung kunimo. Ay! Sige, Wena. Sige na, buhi si Jay. O si Day Carol mo igaksa sa ina. Dali. Adto lang ko gako sa nang akong ma'am tabian be. Nga! Ahak biya nimo, oy. Yes, wala kita ng buhawi. Wala gyud, wala. Oh.
Alimpos ra diha ito. Dili gyud buhaw eh. Ay, salamat hinuon kap. Pero unsa man tong mga sin nga nang lupad. Murag dili katuhuan. Pero ang mga sin nga gikural sa ilang wina, maoy nang lupad. Unsa? Kung gisultihan lang lagi ko milay, dili ko magkatuo. Pero midali dayon kog libot o gipananaw ang mga kadaot. Pero kaluoy sa Dios, gamay ra gyud ang kadaot. Gawas sa mga sin nga gikural sa ilang wina, kurot gyud pagpanlupad. Baya no. Timailhan na gyud ni Milay. Nga hinay-hinay nang gipaandam sa labaw makagagahom ang iyang mga anak. Nga sa ato pa. Hapit na gyud matapos ang kalibutan. Ayaw mo paghunahuna nga matapos ang kalibutan. Gibuhat sa labaw makagagahom ang kalibutan alang natong iyang mga anak. O galing lang kita rasab nga iyang mga anak ang nagguba ini. Hala, giyon sa man pagguba ang kalibutan, Anastasia. Kana di ay ngoy pagpakabana sa kalikupan. Patuyag pamutol sa mga dagkong kahoy sa bukid. Kanang bagang aso nga ibugas sa dagkong kupaniya nga mao'y nakatandog sa layer sa atong adlaw. Kanang patuyag pabuto ilawom sa dagat. Ingon man ilawom sa yuta tungod sa mga hakog nga nagmina bisag way pagtugot sa kagamahanan. Sila mo'y nakaingon nga nung dunay global warming, nganong nahitabo ang climate change. Pero tungod kay pinangga kita sa labaw makagagahom, gihatagan pa kita higayon nga makapangandam. O kini, pinaagi kang Anastasia. Gugma unta mo'y angin atong isentro sa atong balatian. Gugma unta mo'y palambu unta ngadto sa atong isig kaingon. Kay kung gugma lang unta mo'y atong ipatigbabaw way masinahon. Way maghinakog ug mag-iyahay unta tagtabang sa usag-usa nato. Kanunay na unta tag mag-ampo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Uy, hala, kamao na daay kang manguros, wina? Kamaon na taon. Di na ko maglagot ni mo ha. Aw, oo, unsa? Nga no man, Ingon man si Anastasia, mga anak tas Ginoo. Gugmaon talang ka. May pasiwin na ho, kasaway pasisulti. gisulting Kita sa tala. Ito doon lang sa mga punta. sa mga tiguang. Mura kong gibayo sa langit. Nakita ka? Dulo na to. Nagidaksanay na ang na nag-away. Dire, oh. Isa yung kontra diha. Tanawa. Ingon sa panang akong gibati. Akong doolon si mama ha. No. Ako na maduol niya, Jay. Nang, Anastasia. mahimong mo amin sa imong kamot. Ko. Ma, sobra na ang pagpaubos ni Ann. Niyang akong kamot mo amin ka bang kaha? Ako sad. Muamin po ko. Amin ko nang bi. Isang ibo kong gitukmot pero amin ko ha. Nanlimbawt man nga akong balahibo sa ako nakita. Hasta po ko manoy. Mura na hinon og naupaw ang palibot nila ni Wena. O kadtong dili tigadtos kapilya Milay. Nangadaot gila mga bay. Pero hinoon, dili gyud pareha sa kadaot nga nahitabo sa bahay nila ni Wina. Kung maminyo na ka sa Anastasia manoy, magpabilin pa ka ang tuga nga gihatag kaniyas kahitasan. Samtang magpabilin buotan si Dayan, magpabilin ang maong tuga Milay. Ay, maluoy man sagkos akong anak manoy oy. Kay mangurog gyud ang iyang kalawasan kung doon na nasad siya ay makita. Pero sigurado ko, nga why daw tang mahitabo niya. Kay ang tuwa man sa langit mo'y naghatag ni ini sa akong pagkumangkon. Karon pa kumabate garbo alang sa akong anak manoy. Hagbay na kumibatig garbo. Ni Dayan Milay, laliman ka. Siya ay napili aron makapangandam ang mga tao. Dili lang kay paandamon sa ilang mga butang, kundi ang ilag yung kag aron kung matapos man yun ang kalibutan, ang kadtong andam na tuagit siyang tuong kamot sa gingharian sa langit. Salamat.
nga magpasuko na gid kasi imong budas kasal. Mibati man ko kaluya. An, kinalam ka pang lakaw na ta. Tana. Jay, An? Ano siya nahitabo? may nakita ko. Ang bagyo ba'y nakita nimo? Unsa man? Nagkakusog ba ni? Ha? An kinalamay na yun gid ang atong kasal. Kinahanglan yun. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!